Gisaulog karon sa nasod ang pista sa Immaculada Concepcion dinhi sa Davao City. Dunay managlahing pakulo ang pipila ka mga barangay aron nga masaulog ang pista sa ilang patron. Ang uban nahimo ng tradisyon ang paghikay kada pista. Si Claudette Loreto sa report. Viva Maria Immaculada Concepcion. Gisaulog karong adlaw Disyembre 8 sa Simbahang Katoliko ang kapistahan sa Immaculada Concepcion o ang pag-ila sa pagmapdos ni Birheng Maria nga gawas nun sa salaod. Dinhi sa Barangay Ubalde, sadya nga gisaulog sa mga residente ang pista sa ilahang patron. Ang ilahang kapilya na puno sa nindot nga dekorasyon, samtang ang dalan dunay gipang bitay nga banderitas. Ang matag purok nagtigi sa pagpanindutay sa ilahang kalye. Gikabisihan sab sa mga residente ang paghikay. Sama na lang ining si Aileen nga busy sa pagluto og pansit. Doon na sab kinilaing giandam nga potahe. Sama na lang sa lamian nga humba og pasayan. Sumala ni ini ang paghikay matag pista. Nakita nilang pamaagi sa pagpasalamat sa ilahang nadawat ka grasya sulod sa usa ka tuig. Pagpasalamat sa mga blessing nga nadawat. Oo, balag simple basta kuan, lami. Dinhi sa Rose Street adunay nagsugba og takong isda. Samtang sa lamesa sa pamilya Arubo, nakalatag na ang managlahing putahe nga suluhan sa ilahang mga bisita karong pista. Sumala ni Nanay Arlinda, nahimo na nilang tradisyon ang paghikay, bahala og ginagmay kada Disyembre 8. Agig pagpasalamat sa pabor o krasya nga ilahang nadawat. Daw nagsilbi sab kining higayon aron nga makatapok silang magpamilya. Maghikay jud mi kay agig pasalamat sa mahal nga Birhen. Oy, anak jud na katibok to gausar gud mi magpista. Moto nga naghanda mi, agig pasalamat niya. Ang pista sa Immaculada Concepcion gideklarang usa ka special non-working holiday sa nasod, subay na sab sa Republic Act 100966 nga giaprubahan natong tuig 2017. Happy Fiesta Immaculada Concepcion Barangay Ubalde. Claudette Loreto para sa Bayan.